Madyaw nga hinaat guys. So for today's video kay nagtambak day ko sa kaning nga yuta no. Kay mo naman siya og gamay nga balay. Tapos lisod ba din magtambak guys no. Gabi siya nga workout kay makapangarsa kag mga bugat nga mga bato. So mo na kung kipambuhat karon nag-itsa ko sa mga bato nya kaunahon ako nga kailangan gid may magpatambak. So samtang wala pa budget nagkuan ko nagkuha ko mga bato sa mga kilid-kilid no kay pangbutan ako dito sa mga tubig. So mao din ni ang update sa katong first video na ako nga nagpapanday mi og coral or fence. So karon kay among gibuhat ang akong gibuhat I mean is kaning magbutang og mga bato para mo dali ra mo matambakan ang kuan tapos dili dayon basta-basta malapukan or mulubog kay dagko kayo ang bata. So yeah. So hanga kayo guys. Lupi pa sa nag-gym. Grabe ka mga mga bata. Laban. Laban. So layo pagid kayo siya guys. Tagan pa kayo ko kasi kasuhan ginawa ko. So humanan ako og into in 9-9 nga mga bato. And ano na yung resulta? 1-9 pa siya guys. Ano siya? I-zoom. Mga bato na siya tanan padulong dito. Diba? So ako na siyang gituyo aron pag magbuhos na og isa ka dam. Igo na lang may mag-distribute sa balas. So plaster na o hapsay na o dili na magkara-kara sa plaster. So at least ako nang gi-plaster, di ba? Hanga kayo gabi ka init nang itom gyud ko. Ngitom gyud ko gabi ka init. So naka-update na dayon ko guys, nga naka-decide na dayon nila mga magpatambak na og isa lang ka dam. So mao na ni ang resulta. Within the day ra po ni siya ha. Tapos dagko kay mga bato. So laban lang. Tapos mahal naman din magpatambak ron karon no. You know, siguro sa gasolina or I don't know pero mahal na kayo guys. Laban lang gyapon ta kay para man po ni sa kaayuhan sa tanan. Kaayuhan sa tanan. Hello everyone. So nagkuan ako sa isa ka dam. Klaro man kay nato para anis siya. So layo pa ang yang kuan pero padulong na ta, di ba? So as you can see, nagpatabang ko sa akong kuya no nga magpatambak kay para dali man siya kay para makaagi po ng mga sakyanan. So ang pilit sa kaning nagpatunga ang kakasada nga mga bato among gipangkuha kay para makaagi ang mga sakyanan nga mga silingan no kay pasig unsa man libak sa atoa. Laban lang. Ako kay makapasugod. Target na ko na YouTube shorts. Ako kay gikuan. Shorts ang pinada kay dito sa ko. Dito pag itagalaw ka na ko ang movie. Update Day 2. guys, mga snack ta. So makaliman na og vlog gabi kay nibundak ang uwan so nang hakot may gabi ug maon ni ang kuan ang nabuhat gahapon padong gabi so rawa so maon na siya nahinayan na nato so wala pa dito sa tumoy daghan pa ang kuanon tambakon gabi nga part nahinayan naglimpyo kay tambakan pag gina siya. Tapos diri sa sulod, diba ako nang gitambak dire. Nahinayan pagkahuman dito. As in guys, kapila na ako nagbalik-balik daw pag mo na nahuman kay kabi kalawom gyud siya. As you can see, ilat na siya nga plaster pero kailangan gid daw ni siya i-renovate. Kailangan gid siya gubon. Renovate. Kailangan gid siya gubon. So kailangan siya gubon tapos pormahan siya gamay lang nga balay. So mao na ang kuan tong agenda himo na to siya og bahay kubo. So yeah. Kailangan pa nako na i-drawing kung unsa gid porma sa balay og nya unsay porma gid sa whole nga residential lot.
So taas pa kayo ang kuan guys. Butangan. Akong kuya oh. Gutom in taon. So gabi gid kakapoy gabi guys kay nabunog yung ko gumarsa. Umitsa og mga bato. Nya nabunda pag yung ulan so may gani kay wala ra kay minahilantan no. So mao ni siya ang forma. And mao ni siya ang tiwasonon karon. Nga wa pag ginapunaw man sumabtan gyud isa ka simanan tumambat. So mao na kibali ang among tiwason, mao na gyud siya fish pan guys. Mao na siya kana. Nami silingan sa likod. Di ba nga ba manghatag sudan? Ne. So nakita gini niyo guys nga na ay isda oh. Look. Na isda. So anak sila nagi daw hawan dire so gabi gid siya ka kuan nga tubig dire ah. Gabi nga tubigan gid siya nga lugar. So kani amo ang tiwason. Di na makaya amo ang manpower kay duha ra mi sa akong kuya. Tapos patabang pa mi sa banan sa mga ate. So mao ni. Mao gini is a good start, good one step at a time. So yeah. So naabtan mi gabi eh. Og naguba amon sinilas. Gabi kayo ka lapok. So pagid mi nahuman pero amo nang nakuan ng likod ani. Amo nang nakuan so makaagi na ang 4 wheels. So sa pagkakaroon mao pa nang kahimtang i-update ta mo ugma sa buntag kay gabi na dili kayo ma-showcase amo ang gibuhat karon. So it's himasa time kay gabi klapok gabi kakuan diri guys. So ako nang gihubok kong sanina so I am fully naked. Fully naked. Dili bitaw nagkuan ko himasa ko kay ikatong naman eh. Kay gabi ka kuan gid lapok kaayo gay na. So hi guys, good morning. So it's Sunday na and buntag na, nagkuhan pa ko. So buntag na and mag-start na tawag patambak dito sa loyo. Kaya magandaghan na itong matambak ang karon. You can see, wala na tubig dire. Kaya ako na natambakan. And ngita pa tayong mga bato kay atong pantambak to mga lagyo. To mga lawom gid kayo ba. So good morning! Let's start! Pit na. Hi guys, mga antagli paras. Look. Look. What is that? Tapos napagin may burger. Char. Og maayong adlaw sa tanan. Tapos karon nga adlaw kay amo ng bungkagon ang balay. Kay magtukod ng tao. Maghinahinay na tayo himog barko po. So mauna na ni ang resulta guys. Napanda na niyan po. And hindi pa kayo siya kay na-plaster na siya. Ano itong video sa veranda. Kamo veranda kay kawayan. So isumpay na naman siya dapat sa pultahan. So as you can see, star na siya. Tapos na-forma na siya balay. Ano siya sa YouTube mo? And so on. So nakita ninyo nga, di pa kayo siya fully furnished. Fully ka ng eme-eme. Pero padulong na taliha. So yeah.